Panibong vlog, panibong araw naman tayo guys. This is Binablog Igos at your service. Karong guys, mag-vlog ta dire sa basketball no, sa eskwelahan no. Mo na ako eskwelahan dati guys, dire. Mo na eskwelahan dati. Hey guys, nagbasketball sila guys. Huwag pawala, suksik silang lawas guys. Dara. Taro nga Pau. Aw. Sidong yuk dia ini. Wah. Dara, mga bata diri nagdula pod. Di parkan siya mga bata diri guys. Pasagre gampang. Dara mga bata nagdula Mao na eskwelahan ako ni Kay. Taong panahong Kalbaryo pa yung kinabuhi nako diri. Mao na eskwelahan ako dati guys. Elementary sa Isidro Elementary School. May pang mga kuan diri sa una. May pang mga estudyante ani sa una, kami ang pinakauna nga estudyante diri. Kami. Mao ni eskwelahan namo sa una, elementary pa ko. Diri ko nag-graduate og grade 6. Ang among eskwelahan dati dito. Ano eskwelahan namo dati? Diya. Dala ko mga pag-umangko ko no, mga bata. Lingaw kayo sila. Dara. Dala ko pag-umangko bata diri no, nalingaw-lingaw po na sa dawla ba. Siyempre tagisara kalaag. Morning pinaka unang panahon pa ni nga amo ang monumento ni Rizal. Kani amo sa una guys, kani. Mao ni sa mo sa una. Dr. Rizal mao ni sa unang monumento din. Flagpole namo na kana. Manang flagpole namo sa una. Among eskwelahan sa una, diri among eskwelahan. Ha? Hindi ako nung. Hangin ka may kuha ang eskwelahan. Amo lang yung eskwelahan may doon. So, kibali, pila ka section? Isa-isa Grade lang. 7, grade 8. Duha ka grade 7. Grade Duha ka grade 8. Isa ka grade 9. Isa ka grade Okay. So, kibali mo, mahulog na ni og high school guys. Kaya sa unang ning panahonan ni, elementary ra ni. Elementary ra ni sa una. Karon kay na may high school kay wana ay unsi tawag ani school San Isidro Integrated School mao ni siya. Sa una lahi ang pangalan ani San Isidro Elementary School ani. Kay na may high school mao ning gitawag na integrated. So guys, daghang salamat og bye-bye og God bless atong tanan og baora to. Og please follow and subscribe to my YouTube channel Binablog Igos at follow to my Facebook page Binablog Igos og God bless atong tanan. Bay, bagsige kong followers bay. Dawa ba is binakagwapo nga followers guys. Hubog na ni ba? Hubog na ni. Binakagwapo. I-follow ninyo ni guys kay buotan kay ni. Na wag ka vlogger. Di ba? Buotan kay ni vlogger guys. Uy, bangi mong YouTube unsa? Guys, hatagan ako ni siya sticker guys kay dala man tag sticker no. Atay bagong sticker niya. Thank you. Skin duha ka book Ikon ta ba eh? Dala guys, ihatag nako na siya ihang sticker o sa mo ko ang content Sa imuhang sa page. YouTube lang. YouTube channel niya guys. Friends CG Furniture TV. Friends CG Furniture TV. Subscribe niyo guys ha. Ayo kalimtin no. Mao ni akong amiga diri nga bagsik kaayo pinakagwapa diri guys. Mao ni ang pinakagwapa diri sa San Isidro no nga. Grabe no nga. Grabing pagbag-o guys sa elementary guys. Grabe. Sa una guys no, gamay pa kay ko guys. Murag grade 6 ko ni-graduate diri guys. Ay, na day maestra na. Maestra day ha. Pilay ka na anak ako luloy. Ulit na. Sudah nga to. Sige na akong itawag. Guys, tara. Tulod ta diri guys. Na day si pinakagwapa namong igagaw na sila ika guys. Dili gwapahan namong igagaw oy.
Like, wapa rin kay kagay. Amo ning dalaga na mo guys. Nga igagaw nga. Bagsik kayo diri.